Maayong buntag, mga bata. Kumusta man mo? Maayo. Ako si Teacher Jen, ang inyong magtutudlo sa Tinigbuanong Binisaya. Andam na ba usab mong makakatunog bago? Maayo. Karon mag-ampo sa ta aron magiyan kita sa Ginoo sa atong klase. Sige, mag-andam ta sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ato na susiyo ng atong attendance. Kinsa man ang wala diri karon? Maayo kay walay absent. Mga bata, kailan na ba mo sa sinugdanan nga letra sa pangalan nga makita sa mga hulagway ni ini? Kini mahitungod sa nahumanggis kuta nato gahapon. Pagdali, ipakita ninyo ang inyong kahibalo. Unsa man ang sinugdanan nga letra sa pangalan nga makita aning mga hulagwaya? Tag-awa og maayo. Maayo mga bata. Ang sinugdanan nga letra sa unang hulagway ay I ug basahon nato iro. Ikaduha, D sa dagat nga hulagway. Sa ikatulo, S sa suba nga hulagway. P sa prutas ug B sa babayi nga hulagway. Maayo kaayo mga bata. Nakabalo na jud ay mo sa sinugdanan nga letra sa pangalan nga makita sa mga hulagway. Karon, magkanta ta usa para maganahan ta ug malingaw-lingaw sa atong klase. Ready na ba mo? Sige, sugod na. Mga bata, na ako'y mga hulagway diri. Gusto ko nga inyo kining tan-awon ug tagnaon kung unsay mga pulong niini. Sige, tan-awan ning kining mga hulagway. Sa unang hulagway, unsa ka kini? Unsa man inyong makita? Wow! Maayo kaayo, ana. Kining hulagwaya may tungod sa usa ka bata. Sa ikadahang hulagway, unsa kini? Sakto kaayo. Kini usa ka kamote. Sa ikatulong nga hulagway, unsay ngalan niini? Maayo. Kini tawag nato kini tasa. Sa ikaapat, unsay saktong pulong niini? Maayo, Juan. Ang saktong pulong niini ay maong ubo. Sa ikalamang hulagway, unsa kini? Sakto kaayo, kana mao ang saging. Ang hulagway ug butang adunay tubang nga pulong aron atong mas mailhan kini. Tungod usab niini atong makatunan ang pagbasa sa usa ka pulong pinaagi sa mga hulagway ug butang. Pananglitan, aning hulagwaya unsay inyong nakita niini? Sakto kaayo, kini usa ka lata. Atong makita nga ang hulagway pare sa pulong nga lata. Lata. Sa niining hulagwaya, unsa kini? Sakto, kini usa ka ilaga. Ilaga. Atong makita ang hulagway pare sa pulong nga ilaga. Ilaga. Pinaagi sa paglantaw sa hulagway, atong mahibaluan ang paglitok sa mga litra sa pulong tugbang sa niini. Mga bata, karon atong buhaton ang pagtimbang-timbang. Direksyon. Ipares ang mga hulagway nga anaa sa column A sa mga pulong nga anaa sa column B. Isulat ang letra sa blankon. Sige, tan-awa kini nga mga hulagway ug mga pulong sa column B. Paminaw ug maayo sa mga instruksyon. Unsa man ang makita ninyo sa unang hulagway? Sakto, kini mao ang mais. Karon, pangitaa ang pulong nga mais sa column B. Isulat ang letra sa blanko sa tupad sa numero. Unsang makita ninyo sa ikaduhang hulagway? Sakto, kini mao ang paypay. Karon, pangita ang pulong nga paypay sa column B. Ug isulat ang letra sa blanko sa tupad sa numero 2. Unsang makita ninyo sa ikatulong hulagway? Sakto, kini mao ang dahon. Karon, pangitaa ang pulong nga dahon sa column B ug isulat ang letra sa blanko tupad sa numero 3. Unsa ang makita ninyo sa ikaapat nga hulagway? Sakto kaayo. Karon pangitaa ang pulong nga itlog sa column B.
ug isulat ang letra sa blanko sa tupad sa numero 4. Unsa ang makita ninyo sa ikalima nga hulagway? Sakto ben, kini mao ang pan. Karon pangitaa ang pulong nga pan sa column B ug isulat ang letra sa blanko sa tupad sa numero 5. Maayo kaayo mga bata. Karon atong buhaton ang sunod ka bahin. Kuha ang inyong mga notebook para sa assignment ug isuwat ninyo kini. Human na pagsuwat? Maayo, nakasabot ba mo sa inyong gisuwat? Pananglitan makakita mo og libro sa inyong balay, magdibuho mo og libro ug isulat ang pulong na libro tapad niini. Nakasabot na? Daghang salamat mga bata, kini lang sa karon ug magkita ta ugma.